Sortihan, ay makawit sa kangkuan. Itlog lang yan, itlog. Hello mga katuba, welcome ulit sa aking vlog. Boy, ito ba? So karon guys, mga katuba, ang buhatan ako ng vlog is tarang, wait lang, loading. Bale, hula-hulaan ba? Karang hulaan niya ang kan. Itudlo, hulaan niya kung unsa ang gitudlo. Basta unsa tawagan ay? Basta hula-hula challenge. Meron siya. So, kailangan siya kauban, nag-invite ko og guest, special guest gikan pa ni siya China. Nakauli lang din kay gi-quarantine. So mga akong kauban, walang iba kundi si John Ray. Hi guys, my name is John Ray. So ata sa mechanics sa mong dula is kanang kuan. Lang. Dala sa nagpakit ako. Bali tabunan ako ang iyahang mata para makabalo mo bas ang sa mechanics. Bali ko ako pala tabunan ako ang mata. Kasi pag dili niya mahulaan ng kuan ang ako ang gitudlo sa iyahang kamot, mao ni siya ang mga punishment. Pulbos, lipstick, napangiti ang lipstick kay wala na sponsor. Okay din. Ole. So, mga katuwa, magsuga namin. Tama na. Sige na. Hi mga katuba. Sige na. Welcome to the vlog. Ito siya. Sambat agad sa'yo na. Sige. Magalit ka. Sige. Oh, siya Ko ng papel. Yan naman ka. Yan, kami yan naman ko. Wala kayo. Sige. So siya abal guys, siyang ay pangiti man guys. Siya ang mga katuba ang abal. Siya ang atong tabunan. Tapos walaan niya ako sa parts of the body ako ang itulo siyang kamot. Sige. Walaan niyo tarong ha. Ay wait lang wala ka malit at ang pops. Kadali lang ha. Amin na yung kamot. Tag-ano ni mo ha? At sana siya? Kamot. Mali. Now? Ano sa nila? Taga na. Ano sa Zico! At sige ka. Taka. At kaya ka naman. Wilong po kaya? Pasin mo ka. Sige. Uy, ako magbutang. Sige, ikaw bata ka. Sige, taro nga. Ayaw po, di ta. Naku, gulo uy. Ulo pa na. Nara. Sige. Hindi, dali ka, kamot. Isa. Ano ba? Ayun na ba? Ano ka ni? Ha? Isa. Oh. Karang. Pisngi? Mali! Last! Duara. Last chance. Sige. Leon! Asa? Leon! Abay! Mali! Oh, basta. Ilap eh! Isa lang ha. Isa Pwede lang? po ako kasi imong gusto. Isa lang? Oo, isa lang. Wala gagi. Ngagi. Ay, wala ko ngagi. Ngagi. Ay, kanila lang kay ngagi ni. Ay, gapon basa mo ang singot kanina lang usap. May klaro na gaya na ako. Basa ang singot ka na. Yeah. At naman. May dapat ako pagyabong nga naka-answer Hindi mo. po lihan naman to. Hindi po nga, gibalik ka. Gibalik ka rin, hindi loya ikaw.
Ako dapat mo mga cancer ikaw tin. Adi, wala na ito. Limunan, ikibalik ka. Ay, isa. Ano, di ka katagwa. Kaya mo ko dilim po yun. Simot pa to na yung... Yan, limunan na Bakas na mas kung ilok. Sa ilok, sige, ilok, gibutan. Simutan dahil na ako basig sa ilok na po. Nandiyo na. Usap. Bilat-bilat. Ano si tawag dali ka? Nandiyo na. Si tawag. Elbow. Elbow? Dibat gina elbow? Usap. Ayaw nila ka to ko. Punta kayo sa pangalan. Oo, hindi. Kaya ito, ano sa niya? Yan isang tindig sa ko. Adoy, batig lumot na. Nagtatindig ka. No. Usap. One. Two. Aping. Mali. Bas, napako isa. Kung sa taro na tulog dapat pero pinapahid. Pinapahid po. Ako ganit pinapahid. Abaga. Mali. Tanggalan na ito ako. Nara. Bulukay ka? Ano ba ito? Massive. Bakit man? Dira, gusto na ako itrapo na ako na kay uling. Karoon Ay, ka. beauty siya nga. Limunan na ka. Tara, sa camera. Isa rin nga po na. Isa rin nga po na. Usap. Ikaw na po. Kapila tataman 5. Isa-isa pa tanong. Oo. Sige. Koko. Mali! Yes! Ano ba isa? Uy, naku isa. Part of the body nga po na. Yat, naman kuan. Kumagko. Mali! Oy! Kuba! Kuba! Naman nila! Kuba kaya tayo mo kuman. Oh, Kubal. Yati. Alam na yung phone. Ay, naku. Uy, na naman. Lapa-lapa. Ano? Teka, bibo, nila. Ay, so, unya na. Balik, magpapasal sa amin. One eternity later. So, ayun mga katuba, welcome back. Nagbabalik ng putol kay na ay nagpusil sa amo. Nag-advertise sa kay na ay nagpusil. Uy, ako rin butang. Uy, ikaw mo doon akong butangan. Ano na po? Ay, Baka marami ako nagranat niyo mo. Masig lubog ka. Ay, nagsiginog to ba? Ayo. Pila pa man nakabagit. Isa pa dai. Oh, ay isa na. Masig lubog. Ay dili bagita naman dapat kunin mo kay kubal ba to ikaw. Ay, umudaya. Ay, Nakalimot, na-disturbo kay namin nagkuan, na nagpusil sa maba. Mapinga sa man gid mi. ano po, no? Parang Ang saan po ni? Anak. Ikaw gusto mo sa basta ka isa lang kabagit. Bagaan. Ang Ayun, aircon. ang aircon. Masagay pa lang ang aircon kay madako mo ba yun? Malupad ang Yate. Kita pa ako Oo. na, yatay ka. Nalimbungan ay. Isa raw ang kakala. Kawan ka kabalis lang po. Ito pa dito. Pakatulong mo din. Ikaw gani. Ito lang kita mo. Sa ilok ka na. Ay, simutan man ako. Masindan ako. Masak. Asam daw, asam. Nibisik sa kilay. Aw sa, dili sa, si tao gani. Si tao gana. Oh, Kilay gani. Umali. Usab. Ay, sa. Papahid pod. Usab daw? Mata. Ano kayo siya? Ay, kibali, tagal na daw kibali niyo na. Ay, nandun, libuo mo to. Nanay ka? Nanay Karoon mo. ka kamalus na ka tayo.
Sige, mo na kabiyog. Patron. Wala. Ano? Wala mo ni Agi. Ay, ay, pati Wala niyagin. kita ni Agi. Wala lagi na. Masig na hugdag ka. Tanasa. Sige. Sana siya. Ilok na putro na. Lagi gibaliyak na niya. Ako kawat-lawat din niya. Asa daw? Asa? Asa? Ito na may bungot-bungot. Asa ka na? Asam sa, last na lang. Last na lang ha. Pinapahid-pahid pa to. Yan, na may Yung mga pinatuldog-tuldog. Sa may dalunggan, pisngi. Mali! Sab. Asam. Yan, tinawin Sa bong. bagyan! Sa bagyan! Sige, sige. Yan, tinawin bong. Ay! Dari palad. Mali! Andun na ito. Yan! Tawon! Ay, mali! Malay tama! Nana, tama no? Alam na, tigay. Tama. Dapat kung makatama ko, ikaw ako anaan. Ah, Pag makatama ko, ikaw ako anaan. di, tama ka? Ay, ano? oh, mali ka. Tama ni si. Anya. Ha? Ah, grabe. Dako ayo. Wala, diriyaran na akin. Daging. Ano, Lakbon. patay din namin kagawas. Namamig ko bit. Sige. Talaga. Ay, wag yun. Yun, talaga. Nakatama. Pag makatama ko, ikaw ako pagitan. Sige. Bungaros niya ka. Ay, sa. Wala pa ka. Ngibisay! Asa na? Ti Elderi asa tikod-tikod. Ilimbuan na tanang. Ay, tanawan na. Balon, klaro ka. Limbungan. Ay, walang ngobal kay gahiyan. Yan. Busy. Mo na na. Ay, mo na kauton. Pobre man to. Wala ko tayo sponsor sa lipstick. Ay, yan. Ala. Isat pa daw? Ilong. Mali. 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 Ay, palimbong ha. Nakita na ako. Sab. Sige. Antang. Mali. Mali daw. Ay, ano naman day? Oh, ganda ka daw. Tida. Ay, dalong. Mapuhay na ko. Batang dumakid. Frisco lang laban niya. May di na matag na. Ate kay ko. Maghuna-una na ko. Pag inom sa tuba lagi. Karon. Yung bunganay kakapila na ni. Wala ko ito Matamis mo tuba. Ay, sa karon na. Nara. Sana. Sama-sama. Tada! Bokton. Ano sa'yo, Bokton? Diri ako. Alimbungan na ako. Uy! Yaay! Limbunganay na. Ano? Sigaray ka na ako. Yan. Pag inom lang, tulak ay vitamins na. Yati. Bukod ay paglikay-likay. Yati dumanan. Tapos ako pa nila. Ahon na. Meron, matagal na ako. Katuba, mga katuba. Tulungan niyo naman ako. Eh, ano lami? Lami? Gituyo naman to, nasa kuna niyo ba? Gani, kamot, darga. Asa man? Katong isabi, baliwak mong kamot. Asa daw?
Mati, disuday. Punta taroto. Ilas na lang, last. Hangyo. Digari na kay lasa. Oh. Kamot. Mali! Sa last. Para pangduharap. Isa pa. Padugay, yapon. Alam ka na? Ha? Saan? Kalamaan. Ha? Ilong. Mali! Tanaw. Buwan! Yan. Kapuyay na, kay nalibat na kasi. Ano? Ah, dali. Yeah. Sara na ka rin, ha? Para bagay lang ba bagay? Yeah. Ha? Nahanap ko ng pananaw. Ano? Tama na. Isa pa ba sa ko? Di lang eh. Mas kay kuya ko. Yeah. Ay, saan na ako na. Ulaan. Sab. Sab pa na. Last, anong pinapahid po? Wala ka. Hindi na ako makatagna. Hindi. Hindi na siya katagnan. Nakabalas na kakamon. Sa lughan. Mali. Ang sahab na pala sa... Patay. Kubid. Uy! Nakautot to. Sorry. Sa ka. Pisnge. Mali. Ano daw? Ano daw? Laro. Ay, sa tinay ko tangalan. Baka makabagit na ko. Laro. Taran! Kabalas na ko. Ano? Mabalas na ako kay Louli. Louli po. Ay, sa kaya mangita ako. Pinakahumok na uling. Na. Diring. Bunakid Priskon. Diring. Na. Woo! Ano, kabalas na. Yati di ka din. Asa daw? Isa. Agta. Yeah, I'm right. Ano? For the first time. Yeah, ay. Gana to siya. Pulbos. Deray. Naro. Na. Kaya mo mas nagkuhay. Ako yung pinakauna, gaina. Sige, last na dahil na. Dili, ako yung last magpatagma sa'yo. Ikaw dahil last. Okay? Usama. Last. Ikaw si Gulas. Mukmumuk. Tiriring. Legs. Mali. Usama. Kasam. Magat sa Totoy. Bisu. Lubot bitaw tinako na yung. Lubot bitaw. Allah! Hindi na siya katagnan. Yan. Mali! Tanggal na to. Nagkabulok na siya kadagay. Yan, laro. Ay, ba? Tcharan! Bagta! Parang ka naman. Pakatagma. Mingon. Kahit duga na itong bungo. Tagnan na ako. Para di ka kabalas. Talaga? Sige. Ready na? Really na. Wait. Tay itlog. Swerte, ano eh, makakawit sa kangkuhan. Itlog na itlog. Iya, wala na ako na po sa yung mga ano ka na sila ka. Wala na ako. Karangat niya. Nagtikay lagi siya. Swerte ay nakawit sa kangkuhan. Ganun ka? Yeah, I mean, last na rin ko. Ano ka ba? At nyo kagay-gay. Di mo na
Nanay ka. Tara, pang finale naman, pang finale. Tara. I-feel din na naman. Nara. Okay na? Napa doon. So, mga na guys, dito na naman ang ang dula, nakabuang, wala midigaw. Kaya na-quarantine may mga katuba. So, see you sa next vlog. Bye!